Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Atong takna makiksunan la sa 10:42 na. Nakamasid para sa tapat na halalan. Nakatutok sa mainit na balitaan. Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Okay, mga kaibigan, balikan karon no ang pagproklamar na gyud mga higala ron taon-taon ni Cebu gubernatorial candidate Pam Bariccuatro. Wa naman kay ang naa mga higala pinamungahan naman lang. Unya dako-dako namang porsyento mga higala ang na-transmit na. Unya ang biya mga kaigsunan dako naman ang biya ha. Bisa pag ihatag na lang pinamungahan inday ken nga sobra, medyo lisod-lisod na gyud. Kay ang labaw mga higala close fight man sa pinamungahan. Kaya kang Pam Bariccuatro mga higala 1,088,765 votes. Ang kang Governor Gwen, 744,261 votes. Medyo kuha na. Kinilang atong kumilik mga higala. Si Attorney Sarno. Gusto lang sa mga kaigalaan nga makuhan yun, no? Masiguro lang yun. O na mga kaigalaan, no? Pero ato ning balikan ron mga suking tigpaminaw ron nga masuta tani. Okay, ni mga oras may ganitong balikan itong mga kaubanan sa Cebu Provincial Capital. Itong balikan may galapin agi ni Idol Boy K. Kaya ni-augment ng atong puwersa dito mga higala. Ito na dito si kasamang RV Veloso, kasamang Jane Gallardo, Idol Boy K, Idol Tweety. Human mga higala dito sa City Hall Social Hall. Balhinas Capitol Social Hall. Okay, atong i-check mahigala karon si kasamang Idol Boy K be. Ready na si Boy K? Yes, Boy K? Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Yes, Boy K? Attorney Rufil, init kaayo ang paggakos o pag-abi-abi no sa mga higala, baguhay lang na iduha ka mga babaeng higala di naguna no sa gubernatorial race nga si Pam Bariccuatro. Unya naapagi pipila ka mga higala pod nga ni how kani Attorney Rufil no unya karon tunguran ni lingkod na sagbalik sa iyang pwesto dinhi sa Cebu Provincial Capital Social Hall kung diin ang proklamasyon ato ang ekspektar igakompleto na no sa 100% nga mga election turnout. Unya karong natungura Attorney Rufil ang ato ang Pam Bariccuatro nga gisuportahan sa mga Subuanon. Nangumusta to nimo attorney? Pagbuay lagi ba nagistorya sa wa pa ta ni tawag. Nangumusta nimo naghinumduman pagyud ko sa atong sayaw no. Hinumduman kay ikaw gani para sa chat. Kaning dapat karon ni Gov Pam Bariccuatro mo iningon sa sir nga familiar ko no ko tungod sa TikTok no sa ato TikTok dito sa social media. Unya nangumusta sa nimo attorney no pero pa sa mga gipang hi hello Attorney Rufil Gov Pam. Hi daw attorney. Hi Gov. Ay may buntag diha nimo. May buntag sus ako kang kuhaan og pamahayag ron ba? Governor Pam Bariccuatro bida kay nakahibaw gyud ko, nakakita ko sa imong kumbate gyud ang akong giinguna do na kay kontra nga ligon, na kay kontra sa gawas, na kay kontra sa sulod, wa kay mayor. Bidang paita, nakakita mi sa imong why vote buying. Oh, why vote buying? Nagkuwang pa gani imong tarpulin. Oh. I think ang imo tong TikTok attorney mo pinakapadaog nako. So mo na man good. Na nga kanang unsa gi mong gibati ron, Governor Pam? Naghuwat pa ta karon sa proclamation. Attorney, usa naman lang ka lugar ang wala na count ang pinamungahan.
Ang ako pag yung hometown, no? So, ang gatubang napagnan kong Oh, mao gyud. Onya, kuan attorney ka ng, muna, mapasalamaton kay kong dako sa mga supuan no, nga naghatag og mandato na ko karon overwhelming victory kini. But really, this victory is not mine alone, but victory sa tibuok probinsya sa Sugbo. No, para sa kabaguhan gyud sa probinsya karon. Panahon na, so daghan kay magpista karong adlaw attorney. Katubang permiro bitaw nimong kuan nga kanang nidagan ka murag baliwa lang to ba? Nya human kuan na. Lagi. Ni abot Huyo pa ko. Huyo pa. Karon mo na ni resulta sa huyo. Oo. Grabe no, kuan gyud. Kanang imo na ba ning nalantawan daan nga makuha nimo ni nga posisyon gyud or kini ni ang wa lagi ka magdahom ani? Wala gyud attorney no, I let go and let God na gyud attorney. I just did the best I can sa pangumpanya and to get the message across na kinahanglan tagabaguhan. Nya ako na lang yun yung gihatag dito sa Ginoo. Ako na lang gid Lord ang magiiguan ni ang mga tao kung gaan ko nilag mandato no. Wala na gid ko attorney. Pero magic ko o naginaot ko na unta makatabang ko sa katawhan. Muna akong giingon sa ako ang post gahapon ko nga I did my part for Cebu and I hope Cebuanos will do their part for me. So, so karon nagitagaan ko nga mandato. Dako kay nga responsibilidad para nako. And I take it seriously good attorney. Unsay feeling nimo pagsugod sa ihap ang mga nanggawas ng election returns ikaw na may naguna? Mo lagi attorney kato nga pagid ni sink in actually no. Ang panghitabo no karon so wa pagid overwhelmed kay ko. Padang ako alang nasa kong kasing-kasing on ingratitude ug ang ako ang paglantaw nga responsibilidad ni it is a responsibility to serve the people of the province of Cebu. That's how I look at it. It's not about dominating people, it's not about power, it's about making a difference sa probinsya sa Cebu. Kaganinang kadlaw na nawagan ka sa imong Facebook nga kinahanglang awake ang mga tao kay kinahanglang magbantay kay murag ni dunay gamayng kakulian ang result. Mao lagi no na hinay kaayo unya ninaog ako number so everybody good was alarmed good including my team so mo to nag-post me. So but I still have faith good in the process although a part of me were thinking na basi kung sa nanino kay it happened in the past. Hadlok sa kita, nag-alarm ta. Pero thank God, no, all's well that ends well. Ang imong mga council karon gipahibaw na ba ka? Doon na ba communication gikan sa Comelec nga noon sa may hinungdan nga nalangan ning sa pinamungahan? Kanila ba imong yung lugar nga dito ka napagngan? I have the lawyers are still talking to them, no, but I don't know, maybe it's a reflection of those people governing there. Oo. Kining GovPam, ako kang kanon ha kay kini ang in the first 100 days siguro posible mapatuman na ginato ang libreng wiwi o libreng pupo in town sa atong terminal. Yes. Kana gyud attorney. Trabaho na nato. Oo, kay kuan la ba gyud? Oo. Unya kining mga department heads, way problema ng mga kuan siguro ikaw na bahala anang mga empleyado sa Capitol but kining mga department heads alter ego man nimo ni. So, unsa imong tan-aw kinahanglan gyud ka nga mo kuan ani kay trust and confidence man GovPam. Ang akong transition team, attorney will look into that, no? But as I've said sa interview kanina, no, we don't need to change something that works already, no? So, kung na mga programa, o kung na mga tao nga makaayo sa katauhan, no? Ato nang i-keep. But naman, yes, attorney. O sige. Now, kinini ang hibaw ta ang imong sincerities pagserbisyo sa mga Subuanon, pero unsa may imong strategy ani ron? Nga kinila bang vice governor o ang mga board members dili ra ba imo? Basig mo babag sila sa imong mga plano? Muna akong ngayon ganina attorney no nga this is a time for healing. Na kinahanglan ang probinsya sa Sugbo, especially katong dili mga kaalyado na ako, no, we need to heal. And we need to be focused ang ato ang goal nga public servant mo serbisyo ta sa katauhan. Basta I just want them to know nga although dili mi kaalyado but I called some, no, I told them na naara ko if they're willing to work with me, naara ko
moalagad nila. I called some mayors during the last days of the campaign. So kabalo sila, attorney, nga naara ko nila that my goal is to empower them and not to overpower them. So kung dili pa sila mo trabaho with me, ambot na lang yun. Ako na ng isang at sa katauhan. Basta ako willing ko mo trabaho nila. Oo, kay mo mo gani problema usay nga na kay planong maayo pero mubabag ang konseho. So kini we should get politics out of the way ba. Ang atuwa unta ato napakita magugda ko kay mandatos ang probinsya sa Sugbo. Na gusto sila kausaban. Kani akong pagkadaog dako kayo nga numero. Nagpasalamat jud kog dako sa taga-probinsya sa Sugbo. Kung dili pa ni ang mga ubang politika mo trabaho nako, ilahan na ng tulubagon sa katauhan. Kining ako manikamot ko nga makatrabaho ko nila. Kini mang hospital GovPam, importante ni kay mga tao, mga pobre in town, mao ni makarelate ko sila. Problema why doktor, why mga tambal, unsa may atong mga pamaagi gid ani ron? Yes, attorney, will look at into appropriation right away ato na mabutangan. Actually, we are already looking at it and we're already preparing for it, attorney. We will set a press con in the next week, in the coming weeks. So, amo nang i-fulfill ang mga plano. GovPam, pwede ba pod nimo ka ma-appeal ba nis imong mga plano diha nga para pag-protect sa atong environment nga i-review kini mga kanang kware sa atong lalawigan? Yes, attorney, kana gid ato gid ang pagkalantawon, attorney. Yeah, that's also part of our agenda. Ang kware o nya katong manang riverside nya gikubkob to kaya nga to ba nga ang environment kinahanglan concern ka sa environment. Yes, of course, attorney, no. After all, kana related na sa atong existence sa kalibutan, so environment is also a part of my plan. Tingali gina to. Apilon sa siguro nung tanaw kining sa MCWD kay ang permiro mo dunay kontrata ang Ayala o ang province nag-consortium sila mabaligyag tubig sa MCWD at 25 per cubic. Unya giputol man hantod punta na sa 2035 giputol ni Governor Gwen. Unya nagbaligya sila lahi ng partner ang rason na mahal na noon mga 60 per cubic. So nabutang ni mahal na noon tubig. No sa baning kalakihan ni mahal man siguro mo i-review sa dinhi mo pag-protect sa mga Subuanon nga di ta madak-an sa tubig intawong gasto. Kana gid attorney kanang tubig usa sa gina sa problema no sa probinsya. So muna to usa sa akong mga ipang salty during the campaign is serbisyo gyud dili negosyo. Lisod man gud kaayo kung ang panerbisyo sa gula na tong negosyo. So attorney mo na ito muna itong pagkataon. Rest assured, attorney, I will look into it. Thank you for bringing up. Kining imong mensahe na lang, Governor Pam, sa ato mga listeners sa DYHP o sa IFM o sa ato mga social media platforms ka naminaw na ito karon. Daghan kay salamat sa mga Subuanon sa inyong gihatag nga mandato nako. Ang akong kadaugan, inyong kadaugan. No nga ang ako agyong paningkamot na maarang-arang inyong quality of life. And I will never di ko mabuhat o mga butang ang makadaot sa mga taga-probinsya sa Sugbo. I consider myself as a public servant and I will serve the public as much and to the best of my ability. So, muna natin so help me God. Kanya dagang kay salamat, of course, no? Thank you, God, Lord, small miracles that happens every day na ko, no? Mga tanang divine intervention nga nahitabuan nga kumpanya ug ako nalipay attorney no nga this is one of the things that we should note no ang mga Cebuanos nga nakapadaog ta gobernador na wala gi vote buying wala gi ko ni vote buy attorney. So as far as I'm concerned, this is a clean and honest campaign and election. So maka-proud kayo ang mga Cebuano nga ilang gibarugan ko karong panahon na, and you have no idea how grateful and thankful I am nakatauhan karong panahon na. Okay, grabe gyud kayo. Kini imong kadaugan kuan gyud kayo. Lahi umra balig wa kay bisag usang mayor, wa kay incumbent nga mayor bisag usang wa gyud kuan. Grabe gyud murag walay vote buying attorney, wa koy daghang kwarta. It was very lean akong staff, ang amos ang expenses very lean, no. We did not spend beyond what was necessary. Murag ang nahitabo ni Presidente Duterte sa 2016 murag mo nahitabo nimo nga why
Incumbent mayors pero ni daog. Mao magid na goal sa PDP laban. That's why gipadagan ko on my own. If you notice, wala ko sa PDP laban, wala ko vice governor. Ako ra gyud kay para ni Presidente Duterte, mo na yung tayang gusto mahitabuan. Nahitabo gyud gibarugan gyud siya sa taga-probinsya sa Subo, no? My victory is also the victory of President Duterte. Ug unta no mahibalik na siya diri attorney para makumpleto na akong kalipay karon. So kini bang imong kon ba pag Primero tong interview mo ra bitog huyo gianaan lang ka unya primero mo ra yung ka nga just may file lang ka og certificate of candidacy pag hatag og statement lang og muda og bonus. Pero karon grabe gyud dako ang bonus. Grabe gyud attorney, this is a bonus from God and from the people, no? Ilahag yung ipakita gyud nila nga gusto na nila kausaban diri sa probinsya sa Sugbo. O ilahag yung ibarugan si President Duterte PRD ug ang panawagan ni Inday Sara, no? Mapasalamat sa gidako ni Inday Sara kay giadto gid sa atong rally dito sa Karkar og si PRD, no? Gisaka gid niya akong kamot 3 times og ang mga pamilya Duterte, no? Si Pulong, si Mama Hanilet, no? Kung Pulong, Hanilet, ilagid kong gi-endorso. Unya, sige, kung maka-lugar ka niya pohon, kay nakasayaw, ako kang ipaparisan ni Buyki og sayaw nga gubernatorial candidate pa ka, tingali pohon. Oh, kanang governor na gyud ka. Attorney, people's governor. That's what I want to be known because it's the people who made me a governor. Thank you kayo, attorney. Okay, sige. Salamat, daghang salamat. Salamat. Okay, salamat. Okay, Buyki. Okay. Yes, Buyki. Yes, Attorney Rufil. Sa ato ang mga kings uno nag-atang pagitaon niya dako na to pasalamat ni ato na lang tawagon nga gov, no? Pambarik to sa iyang panahon naghihatag Attorney Rufil kay ikaw gyud ang sa sayang gipangita pagkita niya nako sa manayaw kuno ta niya. Salamat ko Attorney Rufil ha. Asa tong iyang mga staff attorney pagkita nila sa to ang logo pasalamaton sa kayo sila nato kay wa man tay laing tumog tuyo kundi ang pag-inform raman atong higayuna sa mga plataporma og sa pagtubag sa mga isyu kay di amsad makita kung unsa iyang klase nga liderato ang naa si Pambare 4. Murag daghan kay tog viewers Buyki pag ingon nga mo TikTok si Pam niya ikaw pagi-partner. Ang iyang staff attorney niingon nga sir kadto na sang kay si Spider-Man Superman Engko, bago pa kita nag-coverage sa Bantay Balota, pasayawan na po ninyo. Pero, kanang angayan kayo sa siyang gisulobron sa gihulagway ni Radyo Man RV Veloso nga nakabatik siya, nindot kayong tanaw, no? Kanang Filipiniana, nagkibawtang nindot kay nga simbolo, ang ihang pakigugma sa nasod, sa kultura. Unya, nining tungura Attorney Rufil, ang mga supporters sa lain-lain ng mga kandidato din sa Cebu, sa province, no? Nagkadaghan na po. Unya ato lang ning sundan din labi na ang pagproklamar na unya sa ato ang bag-o nga gobernadora sa lalawigan sa Sugbo Attorney Rufil. Unya wa paghapon ang pinamungahan? Pero buyag attorney, nagsige ra man ko tan-aw aning ang screen din wala pa gyud, wala pa nigawas nga transmittal gikan sa pinamungahan Cebu Attorney Rufil. Sige, okay. Daghang salamat Attorney Rufil, kaubad din si Radio Man Jane Gallardo, Radio Man RV Veloso ug si Idol Tuwiti para sa Bantay Balota 2025 midterm elections coverage kini si Buyki Tatakarumen. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Nationwide. Okay, mga higala, dugay pamantingan itong pinamungahan. Amo lang i-live sa Facebook na lang sa DYHP o IFM. Kay mo undang la sa ta mga kagilan kay padangat ang ato mga drama sa kahanginan. Ako man ang gituyo gi-extend na to mga higala kay abi na to deklarar na ron taon. I-proklamar na. Pero unsaon taman mo maglangan pa ning pinamungahan basig maabtan tag siyam-siyam ani. Daot ito mga drama dili nito ma-air hinon ning kalakiha mga higala ha. Muna nga ato lang sang ipadangat ito mga drama.
Standby lang usap mga kakilaan mo padangat sa mga drama. Di na to mabati ang kun ako pasultihon. Ditso na tamang higala sa Kwakiduki. Aha. Sanga na lang skinitibok ang puwersa sa DYHP RMN Cebu. Uban mahigala sa DYHP sa tong coverage mga kagilaan og IFM. O kauban na to mga estudyante usab sa Cebu Normal University. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinagis pag-ingon sa tanang panahon o sa tanang higayon. Dalaygon ang Dios, mayong buntag Pilipinas, tatak RMN. Nakamasid para sa tapat na halalan. Nakatutok sa mainit na balitaan. Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage.